This is the huge upside. Today is a very special day. We're here at Vim Creek Studio. Special shout out to Vim Creek Studio and of course boards. And special shout out to this wonderful human being sa akong wala who's breaking social media right now with his local slangs and skits. Si Juan Fredo kay nasa akong wala. Salamat kay pag-invite kang brother, no. Karon first time gina ako ni ba. Na-interview. Cool ba? Sure. Wala pa kag-interview sa Coach Interview ako sa una pero sa police station. Pagkakuha ni mo cellphone, nasa ni mo gidagan, mura ginana ba. Wala ka na kulbahan ko. So you will commonly know him now kana makita-anin mo siya sa Facebook. Meta ra gid ka, Fred. Sa meta lang yun. Ay unsay ang gani mo, Fred? Ang mga tao kita mo sa social media ba nga Juan Fredo. Pero unsa gid tinuod niyo pangalan nimo? Ang pangalan niya tinod yun, John Fred Tugas yun. John Fred Tugas. So, kana siya, murag Juan Fredo lang na kay John Fred man. Murag bali lang ayon sa ba na siya. Unsa ba na siya sa Juan? Sa Tagalog ba na or Espanyol ba na? Juan Fredo. Murag inana. Juan Luna. Mo na. Basta kay Mona na. Mona na kay. So kay cut the story short. You are kuan kanang instant sensation yun. Pero I don't think this karon lang kagahimog video na ni buto lang kag kalit. No? Also before we get to that, Fred, nana imo ang i-order sa boards. Salamat ka. Ano siya ni bayaran? Pili bayad namin. Libre. Di bayaran ni nato ron. Wala kailangan mo igo atong video para natin pangtapan. Ala. Boards. Sizzling. Ikaw gunit ani, Fred. Ikaw mo magini episode, Fred. Ala. Late out. Salamat sa among sponsor. Salamat kayo sa atong sponsor karon nga dawa, no? Tagnaon sa ni. Juan. Murag lechon na kay. Lechon kay. Bro. Ikaw ang ginabre. Unboxing. Sigbuy pa ni ba? Hala. Mara, murag yung pista ba, oh? Hala. Kompleto na kayo, eh. Hala, lipay kay sila. Ay, sanay ko na. Pakita ro. Ato cameraman, lipay kayo. Kula. Okay, so nindot ni no kay while ga podcast ga kauna ta. Pidi na nga ni. Oh. Kaano? Salamat kay. Rap, ali diri rap. Punit. Rap. Ay. Tagay greeting. Kasi dito kong ipon na, eh. Dami kayo, eh. Kompleto kayo ba? Kompleto. Lamig kikay. Nanay pansit, nanay Pasayan. lumpia, pasayan, grilled chicken na yun. Kasi tawa ni Bilaw. Boards, Filipino, hinaw na bilaw. Birds, Filipino, inihaw, Bilaw. Thank you kayo, Birds. This will definitely sustain our episode. Magkuhan mi for ASMR na po ni sa gapaminaw sa mong karon. Truly appreciate it, Birds. Salamat kayo. Where are they located? Boards, Chano branch. Boards, Chano branch and Chano Brothers Street, first branch, and then Kalimkat Kai, and also PH Mall, Puerto. Damex, 3 branches. Thank you, Boards. Amo rin na bisitahan ng Bilao dyan from time to time. Okay, just wanna say salamat kayo. Just wanna take off my glasses. How rude of me. Salamat kayo, Fred, nga ni Yes Kaani. So this is your first time nga may interview ka aside atong police station nga gidabag pa sa una. First time din ako. Murag nabaguhan ko ba? Really? Yes. Ano, what's so ito may nakalahi ani? Wala lang, murag dili kay ako normal na mo kung tao, brad. Murag dili wala inani Dili sa kay- ba. Murag gon me to. Normal ra yun ba dili kay ingon siya nga karon first time na kay na inani din feeling nila Daniel Padilla may nana. Ay, pwede.
Aslom regnom. Dili to imagine na lang nimo no kanang uban ba nga nang buhutosad sila ba nga nausab ang ilang kinabuhi nino overnight no. Gana sa imong feeling. Oo, mura ginana kay sa tinod no katog hapon no, istorya lang ko kay. Nagkuan ko gapon, nag-medical ko ba di sa kuan. Kay mo abroad magud ko. Right. Oh, then ngala ko kay kay manaw. Ako kay murag wala lang sa nawag niya pagkahuman na to, nagtipok din sila paggawas na nako. Kitabo kanila. Tabo ba picture mo ibig. Oo, kita ko ato. Murag Unsa sa nag-apply to sila? First yung kan. oh, nga murag umino no inani dili pa sikat pero murag nabaguhan ko bala inani de bay nga kanang murag Picture rin sila. ang unay mo tabo siya mo nga na picture. Dili ako kaya. Namata na sila. Sir, katawaban ka, vlogger din na siya. Kinsa na siya nga vlogger? Bite King, i-search niya, Bite King. Tamo. Shout out King. Shout out by Shout out kay Bite King na. Ikaw na sunod dire. Oh. Pon. So, this is a very new feeling for you. Yes, oh. Pero this is not the moment nga nibuto tong video ni mga only in CDO, which is pila na to ka million ron nga views no. Na siya sa 1.9. Sus asa ka magita 1.9 million views. Kan cake na. Pero dili na siya ang first time nga nakakuan ka no kanang gahimo kag video. Dugay na gahimo Taud. reels. Before ga sugod ko video dito sa nag-Saudi pa ko ba, nag-abroad ko. Ah okay, so OFW day ka. OFW ko. Pila ka tuig? Kibali mo total siya 5 years no sa Saudi Arabia. Then dito nagsugod-sugod na ikog kanang video kay ako hilig mangig ko brad, hilig ko mga videos nga kanang comedy ba. Lagi. Kanang mga movie. So uso man po dato nga panahon, so video ko. Then ana lang gud murag wala lang gid siya. Nya karon lagi ko na kuan nga. Inani de feeling no kanang ma-appreciate sa tao ang video nimo ba. Lisod ba yagid? Lisod. Boto na ako. Pila na ka videos kung ilang tanahon, abi nila ginana ra nga diretso dayon. Diretso dayon. Dili. Kung itanaw nila, pila na ka videos nang gawas na ako sa Facebook nga siguro Mga kaila lang. mo like lang ana tag 30 40. Nay mo uban videos na ako nga ni-click gyapon. May go. O katong nag-stream ko nga nabot ka po siya million views niya kato feeling na kay na Ito nag-rugby mo. ato okay ka mundo. Nabas na nako video ato nga niabot pa siya na-share mga taga Thailand, mga nanana. Wow. Sige asay Ano labay to ba? streamer bitaw nga atong uso mo gud sa una katong mag-stream. Ako gi-stream sa una kay katong kanang dula ba kanang may tubig bitaw sulod kanang dulaan niya karaan. Ay maganana ba? Akong shoot mo na. Oh, shoot na, oh. Saan ba shoot? Kanano? Shoot kay. Murag na to pero dili siya ingon nga consistent gid siya. Kanang wala pa ko kabalo ba kun siya kuan gid. Siya pa maagi murag na. Basta dagan ko videos nga nang gawas pero dili siya ingon nga inana ka instant para sa una sa uban. So OFW ka sa unsa ka tuig nakauli sa Cagayan, Pilipinas. Nakauli ko year 2022. Medyo taud-taud na. Classmate na rin na kay OFW ang bugo. Sa ikaw Saudi, ako Dubai. Silingan ba ta? Silingan na kita. Silingan na. Okay, so unsa po ka sa OFW ka sa Saudi. Saudi as unsa ka dito? Ang una na ko nga biyahe, kuan ko dito service crew sa food chain. So 2 years ako nagdugay kay dili man gid ko yung una naka kuan gid sa trabaho. Then ay kaduwa na ko nga biyahe as performer nako. Like dancer. Okay. Dili siya dancer, sagol na siya kanang mga fire dance, Right. mga Sa entertainment desierto sa mo, bata. sa mga June Basing. may na bisag Bugang asa may. kalayo lugar. Bisag asa may paingon dito. So mo to siya nga murag okay gyapon. Nya karon mo balik gyapon ko pero the same gyapon, entertainment gyapon. Okay, so bago lang ka nagpa-medical, no? O Saudi na po ka mabalik. Balik gyapon ko sa. Nana kay kuan ka ng target nga date? Wala pa kay nagdepende pa ko sa Kibali visa. Visa sa inyo. Kuan diretso na employment. Kaya na hired naman Kibali. Murag ana process na lang ba. So dili ka stranger sa kuan no, sa panabaho sa gawas. Pero ni uli ka dire unsa man ang imong kuan ang main kuan na karon gig nimo. Kay sa I don't know if dugay nakaga-monetize sa Meta pero for sure Wala. pamilyado pud ka no. Yes. So kuan si Pap kung say work nimo karon sa Cagayan. Ako din sa Cagayan, kuan ko ka usa ko ka dance coach. Right.
Dili kay ko ingon nga gasulod gyud sa trabaho. Mo nang bisag asal ako gabalin-balin og for example gatudlo og studio, Right. then So freelance. freelance lang gyud. Mhm. Naiga-hire sa kuha outside sa Cagayan de Oro, for example. Basta bisag asa sa Mindanao. Mhm. O sa maabot ni sa Visayas, sinana. So bisag unsa lang god basta kay naay pagkakwartado sa ni sulod pug kuan brad sa real estate mo Lagi, inana. kabantay ko. Oh. Unsa na specific nga real estate or na broker o license wala o ka ko, bili broker? ko license. Na-under lang ko sa ka realty. O, agent Right. lang ko gibali. Then, okay siya. Kanang, nagyapon, mga kwarta, gid ko kay, mukuan man gid ka nang, syempre, Komisyon na na. o gusto magiging ka makahalin. So, makahalin, gid ko, no? Pero, pag dili na ako trip ba, kanang dili na ako, dili na ako linya bitaw nga kuan. Nay kwarta gid siya. Kay, dagko ba yung komisyon, pero, Yes. bumot, pag-abot sa entertainment bitaw, murag ganahan gid ko, Ganahan bisan kang pahapit o tao. bisan pagkapoy kay akong lawas diya unya pila rin makuha na ako sa isa ka tudluan murag na ba lahi ra gyud ang feeling linya man gud ako good Right. nana bisag unsa nga pagkakwarta no say magkuan pud mi gabuhat mi art ba Right. kanang mga float bitaw kanang mga carving sana last Okay. Kamulan festival Kamoy nagkuan. nagtrabaho mi sa Malaybalay City nga kanang float Last nila kamulan last week, last month. last month this Oh. year nga kuan Kamulan festival nagtrabaho mi dito so nana Kamoy ni ko pero wala pa kanibuto ani nga panahon or ina na. Garils na wato ko to garagbi mi ato nga bisag unsa na bisag unsa lang mga nunahan ba nga pwede na to i-reels So, joke kay no kay ang sa unsa ni nahunaan nimo video ba? Giunsa nga point nga nakauna na ka ano sa ni nga panahon nga nakauna na ka testigo ko ning kaning mga kagayanon nga mga sinultian bi kay lugar. Kano sa man ni na kuan na Baguhay lang na siya Wala. katong pag-post na ako sa video manggod last before ato nga ni kuan ko kay bago man tong Kaamulan di ba Oh. then ako yung mga kauban dito nga laylay man mi kaya ang uban mga Right. kauban ako artist dito taga Tagum taga Jensan taga Davao so ako pod mo istorya ko kagayanon lagi kayo nakuhaan nabutangan na ni dinhi akong tinubagan pod kay wala kay ano ba So nakuratan sila. oh di sila wala ba na sila Nagaw ay isa nagkuan na po sila. ano ba Ay. ano ba ano ba sila nga lain na yung istoryahan ba nay kay kay ano ba ako katawa ra po ko pero kato dili pa to siya big deal sa uwa ba nga wan murag normal ra bitaw ya katawan po ko nila kay napagud ko ko isagol ba salas ba nga Ba? ya mungutan ako ba ako gipangutan og ba nagana ra pod kay wala man na sila nga og muingon day og ba imong ka istorya dapat motubag kag sila wala ra na Unsa gito sila bay Manila. wala lang example mangutana ko nga lami man ni example na lami man ni lami man ni no Ah. ora ginana ba dabo sa pa kay lami man di kay niyo ba ana ba nya sa ila murag dili na sila common sumoto pag uli na ako diri sa Cagayan syempre kay kuan kay ko gusto ko maka-reels ora ginana ba gitry na ako ana ba mo to na nag-click din nga Buto uy kayo bay. laganan na sila ning magkay edit daw kay pero normal ra ba gina siya daga nakarelate ba na mo to nga gisumpay-sumpayan ako nga mga common nga slang sa street Sa dili unsa sunod Cagayan ato daw. tong lugar. Lugar then gi-change pa na ako to gilisdan pa na ako to lahi nga kuan nga comedy so medyo dili siya ingon nga trip bitaw sa tao so So natansya ka. natansya na ako Naniid ka unsay murag click lugar. unsay ga-click ba unsay gusto sa mga tao. Sumoda din to, gituloy-tuloy na nako, giapil na nako ang bay sa Bukidnon, sa Cebu kanang sana. Dagan kay niangay jud Fred kay murag ka nang dili ka ay kanang kuan ba kanang gaigo nimo ang sa kabagay nga kabulutanan ning gaka palamuot gyapon siya para sa tanan murag every time ma-remind ng mga tao ani kay makakatawa sila lagi no lain lagi to sa tinuyan sa kuno kanang mga sa kanang mga ba o gato sa Surigao Oh, Anak ka rin doon, bro, daw kay akaron lugar na, dagan naman kayo mga views, no? Then, laylay na. Ang kapag mga viewers, sila rin mag-suggest ako, Right. mag-message na ba? Una Brad, kasada, binuangya mo sa kuha, dinis sa Agusan, dinis sa Butuan, may nanagawan ba? sada na kay dili ang kung sila nang mag-suggest dili na kay ka magunahon na og Oh. ayun. So meaning sa una katong wala pa ni Pop gabi mo ang
drafts mga saan man ako ni para mo joker ni. Ay noon, kuan gyud ko kanang trip yan ako ng mga comedy bitaw pero ang lisod bay kanang pagdakop sa taste sa kuan ba sa viewers na ako. Lagi. Naga mo na isa sad nga kuan brad kay lisod ang kuan bay lisod magpakatawa. Murag Lisod. inana ba? Oh, is either Lisod para magpakatawa mag-check sa kuan good friend ka ng either naanak ka katawanon Mm. or wala dili. Oo. Ako kabalo di ko dili ko jokeron tao. Kaya kung jokeron pa ko ambot na lang. Pero in camera and in real life jokeron juga. Oh, nagi na sa kuan. Kay pag na ako sa tapos sa mga barkada, murag ako gyud ganun. Bangka ka. Oh, tabian ngayon ng mga mga hinungdan ngayon sorry. Ako gyud makauna-una kuan na pero lagi moron time sa ako ang edad kinana man basta magkaedad na kay medyo Taas na nga no. meron ka ng tapulan na kayo ba. So karon dili na kay ko ingon niya kanang normal na kay bitaw. Sa una yun bata-bata pa ko pag na ako sa tapok grabe gyud katabian yun. Oh. So karon medyo milom na lang kanang tapulan na kayo ba. Na sako na lang sa reels na lang ni mo. Sorry, diyan na ako ikuan sa balay. Di dapat mo kita na siya. So, Fred, like katumar last year mo siguro to no ang meta kay nang invite sa tanang tao ba nga pag reels na mo. So, ngani nga time ni sakay ka or mo ba to imong sinyas or unsa man to siya? Ni sabay na iguat. Sabay ka adto. Pero to nga time nag-monetize na ka. Naka-monetize na ko to pero lagi hinay kay ba. Tungod sa views ano. Karon Buyag. pagtanaw nimo sa dashboard. Buy na ko lagi ko nga. Asking spike sa graph. Paspas kayo siya niya kanang basta si Kanday siguro to sa katong kaya naman ko sa ka-video nga niabot og 3M katong naglingkod ko ba nagkaon. Last year ni or this Dili year? karon Karon niya nagitong pa niya sumpay yun. ato nga. Kuningon ko nga nagkaon na ka. Ay katong kuan. Man na kay Dugay kay masumpayan kay. Kato siya niabot og 3M. Ipag mata na ko lah. Pila pa kon mga mga nasa 15 nga ba karon kid basta di ako magwan pero paspas kay ba anton nga bilagi bala-bala na ako tuloy-tuloy gyud diyan kwan ang kana bitong dashboard bitaw na ako sa monetization bitaw. Ano mo larga pa ka? Ana ginagay ang isa ko sa gid brad kay siyempre naman ko yung mga anak ko. Lagi. Pagkabok sila. Although na ko kita na lugar pero maniguro mong gugugod. Oh, Tanang- ay kabulo pug ikaw pod nga OFW ka, kabulo ka. Kay nakatilaw na magdako sa niya bayan dito. Oo. Di ang kwarta kay lumalabay lang yun. Malabay ra gid Oo, tinuod. Then Pero, isa time sa akong mularga ka dito, padayan niyo pagka-grills. nagyapon di na mawala. Pero inarabo na no. Sayang man. Inarabo. Dito same ra gyapon. Kuan ra gyapon Bisaya ra gyapon ko nga kuan. Kung unsa katong example unsa ako nasugdan karon nga content lugar nga nagustuhan sa akong mga viewers. Maintain ra gyapon ako dili ko mag-change sa akong content. Balag na nako dito. Pero na pagitaan na ako pagi unsa ako mo connect sila balag na nako sa lain nga lugar kay bali. Kuan ba? Sa kumulupad, mularga na ka, ang ending na mabiyahan po ni imong pamilya. Anad wala sa kay plano ipapas ito sa Saudi kay sa Saudi kailangan makaglahi nga klase nga visa na para mapapas nimo sila. Depende siguro brad sa sitwasyon na dito ang buwan. Kay sa kuha pud na ko'y goal manggod sa karon kay ug magpapas mo ko sila gasto makayo. So karon manggod kay for example karon napa ko sa akong parents gapon ga puyo. So na ko'y goal nga mo palit ko kaugalingon ako nga Balay. house and lot may na ba. So kinahanglan gyud ako siya. At the same time mapa-eskwela na ko akong mga anak. Pero na makikgraduate na nga anak no? Sa kuan pa sa junior high. Junior high. Mag-senior high na siya sunod to. Hindi viral po to ba yan? Ganon eh. Ay sa mga tao sa kumsik ato. mga bugoy Was lang ato ba? Pero ako kay karon pa mangitan nagilan pasayloy na lang ko. Imo gito anak. Parang kabalo na yun. Brad, ako yung bata yun. So kay kanto ka na panganay. So, pinakauna na ko to, anak. Nakulat sila to, eh. Pag-post ako sa picture, taas ba yan kayo bata, taga-dinir ako. Lagi Kano sa kanya na labuan? Kuhan siya, iniedad siya first year, ba siya ako grade 7. Taas to nga bata, Taas nga no? bata. 15 years old. Tin Gadwa to, ga basket to. basketball. Ay, yan, klamo, hindi di ay. Then yung mama po dato,
taas gyud sa ako gyud mag taga dinner siguro ko. Kay kana man gud sila, ang anak man gud ba upat. Then anduwa sila ilay lang mama. Then katong babae ilay pod. Then kana karon gamay na ako mo na akong partner karon. So bali total mo ka anak karon duwa. Upat na. So kato unsa may react nimo ato katong mga tao nga nasa Comsec? Gi unsa pag-react yan kay uban may uban nga mga suko, may insulto. Kay ikaw kay no stranger to comedy. Na may ibang tao sensitive gid no. Pero ikaw ginsa man nimo pag receive sa energy sa katawan. Asawa man gud kay kung wala kay doubt wala man ko ikuan gud. Then kabalo na ka ba? Then ako sa dato murag dili gid ko ga seryoso og mga comment sa social media kay Right. kay tanan tawo mo gud na magay. Anad ka nga karon ka nang gagisahon pug ka sa imong barkada. Oh anad oy. Sinawaya lagi mi. Amol di ba? Gano'n na gyud. O ra ginana ba murag anad na mi nga magsinawaya bitaw. Then para sa ko ang social media dili tanan kinahanglan nimo tagaano ka atensyon, seryoso. Murag ginana bitaw. Kaya siyempre, taw-taw na po ako ng social media. Gamit biya akong kay kuan na kasi biya akong scroll. Wala ra to sa kuha, murag normal ra sa kuha ba? Kuha ni ang uban nato binuang ra gito ubano ano murag panaway ra to bugal-bugal ana ba? Nya na uban dito seryoso kaya murag nana bito. Sa kuha to, ilang comment dito sa akong post, ila na to. Kaya ako wala manawa murag na ko'y barrier ba nga. Ang ilang comment di ra nataman. Dagi. Kaya ako wala man ko'y kuan sila kay. Wala man sila kay sa kuha. True. No, wala man sila kabaloon sa background sa akong pamilya bro. Ana ra. So itong mga recent ka nag-PM nimo ba nga nato siya naingon regarding sa imong content. Imo ba gihimuan o banat balik? Mo buang ato ya pabarang manon ko niya kay daw siya nalingaw. Ara mo gingnan niya ay surang-surang mo siya. Unsa ni sila no? Ay ka naman dili pa gini sila nga mga tinuod nga account no. Siguro kay ambot lang pud kay gina-stock na ako kanang namo yung mga picture silang pamilya na ba abot po dun sa na sila nga klase na nga mananap na sila. Makulat ka unsa ka ni sila ba malipayon man ni sila ano? Ikaw naka-react na ba kag nang lakag kag tao sa social media nga imo giaway-away? Wala. Wala. Usay ka na for example sa kanara siguro mga posting dito bayan sa government dito. Okay na mo comment ikaw, nagay komentaryo. Ana comment siyempre kanang init. Siguro inana po sila no kanang comment sila kanang bayan sa post sa kanang kasuko nila sa government. Yan mo kalit niagi siguro kung post ba na bitaw. Pag-scroll nila, pag-scroll dito niagi ako. Gani banatan din siya. Usap pug ka ora na. Naamong na yun ta. Nagi mga kanang career gid nila ba? Murag buwan nila ba? Ginapagawas nila ilang kalagot sa ano. Pero kung sa tinuod ang kinabuhi, lahi pud sila nga tao. Inon kay ang taong goodbye masaba sa social media kaysa personal kay. Magawas yung tunay nga batasan o unsay idea nila ba. Pero no uban ba nga sa dili sad gapanggapan hilom sad sila. Hilom. Dili nila ginapagawa silang gibate nila. Or ilang tunay nga mga sarili bitaw sa kuan. Pero nay kasagara kung mga kasagara gyud mas na-express nila ilang kaugalingon sa social media. Kaysa ka sa personal bitaw nila nga example inani. Murag ina akong kabantayan pud. Kaya na ko mga kaila nga hilumon kay sa personal. Pero pagabot sa social media kay murag dito sila kanang sabak kay sila ba. Pag inana siguro. Diba no pag politiko ang or kanang either politics or kanang mga issues sa syudad bitaw. Okay, mga problema. Kato gabi, walay tubig kato. Doon, manggawas sa tanan dayon. Manggawas din. Basta ginay mga kuano project opportunity para sa kuan ba mga tao. Ikaw komedyante ang iga. Manggawas ang kanang mag-creative ka pag naay something mga nga bagay no. Usa pa day na kay kusog kay kumukuan dod kanang observant kay ko ba. Then katong mga seryoso nga butang mangud, lami kay na siya himuon nga comedy. Di ba? Lami kay na siya himuon nga comedy we. Kanang dili kanang seryoso nga butang bitaw. Tanaw nimo ang pag naka sa kuan man gud example naka sa sitwasyon. Pareho gud example na kuan dia nag-away. Pag ikaw ang kaaway ato, seryoso gid kay na. Pero ikaw tong nasa layo bitaw nga nagtanaw, joker kay na sa imo, mura inana ba. Depende sa imong kuan bitaw, depende sa imong ugasa ka nga perspective mo tanaw ba. Importante man kay nang kuanbay ka nang anang skill or talent nga pareha sa imo kay wa ka ba na ibang tao nga wata ka ba si
kinaagihan nila ba din. Ikaw rin ito'y dahilan din nga nausab ang ilang mga desisyon bitaw. O na at least na arang-arang ilang adlaw ba pag-abot nila hard day's work, Lagi. labor nga trabaho, makita sa imong video lugar. Bay, ako na kailang easy bay din ako na kita gigo adto ba murag dai wala gid akong problema gid Nagkatawa lugar ka lugar. tawami sa pagkita na sa ko misis. Shout out to my wife grabe mo ang katawaha din murag malingaw lang ba kay atuan ni murag maghinangol lang miya taga Cagayan ka kaya so proud lugar mi ba nga taga Cagayan ni part ano bitaw na nabuhat yung part kanang part Wala pa. Gaw. gaw lang no. Pero kanang part CDO yabo na or dili no. Common siya. Common siya, no? Common siya sa one. Ang Cagayan gaw ra sa gaw ba na. Ang Cagayan ba na invento sa gaw? Oh, sa Cagayan, murag sa street nga kuan, gaw gina siya. Kayo ang guard, migo, pan man siya kanang murag nasagol pero Common na, no? common na siya halos sa gaasa nga area. Kana common na magyamo na rinana ba. Pag pick up sa imong following ba unsay changes nga na feel nimo? Murag na kay aside tong imong iyon gini na nagpa-picture lugar nimo. Pero ikaw mismo murag inside like nari na usab then imong family is it do they still look at you the same murag na usab pud nilang pananaw nimo or the same lang same ra gyapon imong mga responsibilidad sa balay murag wala ka dapat dili ka magbago kay napa kay mga mission diri pambuhaton. Same ra man gyapon. Ug sa balay lang, the same. Pero sa ako ang sulod nga kuan, murag na pagbago kay murag og na-encourage ba nga. Kuan na pressure gamay pero good pressure ba nga. Unsaon ako nga pag deliver na pud og kanang pakatawa bitaw sa tao kay tungod kay since nanay mga viewers na ako, nanay mga followers nga nagtaas na siya ba. Gabang. So nay nag-expect na sa imo nga oy, nanakay unsa man ka nakaihatod karon nga pakatawa Karong gabi na ibago. Nana ba? Na-pressure gamay pero maayo nga pressure. Kana murag gaka-encourage ko murag na Dili sa nimo gakabilaran og gunahon na. Dili. Murag normal naman gud siya gud. Ug sa tinuod dili siya ingon nga panginambog pero kanang mo content ko for example mag-backfire ako. Kanang nako malingian ba? Ang tawa na. Mo lagi sa istorya nako tong una kanang serious nga buta mo kalit nag-muship sa kung una ba mahimo na kung komedya murag inana bitaw. Kay murag kuan po siya natural na po sa kuha kay bali ba nga inana nga mindset bitaw. So na everyday kanang mga content nako dili kay nako na siya ingon nga gahuna-hunaon jud nga taas nga dili kayo. Pero I think importante mo na ba kay labaw na sa kanang sa space sa social media ba kay like kato ang mga tao ka nanas lay murag nagiabang sa imo ha. Then ay uban nga ako na full pag ko ani nga usa sa dahilan nga murag ni pop lugar ko kay ako maamin ko dili kay gana ka entertaining akong videos din raw kay siya na wala gid kayo ka art ba. Pero gigabanat mo ko post let's say natin mga panahon ba dapat makapost kog kanapulo sa kadlaw. Both pag na sa TikTok ug sa Meta. Mo ba? Sa nga one. Then gitry gito na sa una antud sa nano ko video nga ni Pop ni Puto lugar. After ato kay murag maka ginawa ka oy pwede ra tulo pero karon kay murag usahay barely kita makapost og usa. Ang sa drive ba wala na dia or kanang ang real life pod ba nga murag mo kan bitaw mo sagda sa ato nga ginawa sa kadyo ana bitaw dili nimo kinahanglan ni kuan gyud. Pero I think you're in the naka sa part nga murag natural ra kay ang laro para sa imo nga magpakatawa bitaw. And dali ra kay ang creative nga process balik. Nag-post ka. Wala to yung plano. Gikalit lang to gawa sa mo na ano. Kalit lang to siya. Mura na magud siya kuan brad sa kuha bitaw kanang murag naka-stack na mga binuang ba kay kana man gud siya kanang ginagamit na ko na siya sa kanang sa akong mga amigo bitaw nga kuan mga joke bitaw. Murag kana siya na-transfer lang nako siya into video. Murag ginana siya nga kuan. Pero wala pa ako kabalo sa sunod nga mga adlaw. So let's say karong gabi inana kay Pondo. Ubuto na rin ako, pundot, tulo, upat. Maglibog na lang ko. Unsay, ikuha na ako, ipagawa. Sura ginana siya ba? So, kung ano yapon safe, yapon nga, at least, kung sa maka, wala kay maunaan karong gabi, na kay naka-stock daan nga. Ako lang siyang i-set ang akong pag-deliver bitaw sa joke bitaw kung saan ako nga. May mo siyang pick-up line ba nga, makakatawan tao. Wala sa kakahuna-una nga mag-full-time, nga mag-comedy.
Naman, pero syempre sa ako man good bro kay wala man goy other ka support. So Right. ako ara gyud. So kung matagaan kog chance nga kanang example parehaning sa ako ang Facebook na ako, sa Meta na ako. Kung mo okay ang dagan, why not mag one go Ba? pero sa karon man good. Kakalingaw pa ka, no? Sa karon man good medyo dagan gyud kog kanang dapat Unahon sa gid. unahon Lagi. lagi. Di, kani may nga bagay bay, makahulat man good ni. Then, let's say, mintras buhay pa, mabuhat man gid gyapon nimo, no? Lagi. Oh. Actually, ang kani mo ang pagka-comedy, actually, dili naman siguro na makontento naman po siguro ka nga sa within family lang, no? Or mga amigo-amigo lang, dili na bonus naman tingali ning makitan sa tanang tao, no? Magkatawa. Makakalipay, kaglain ba? Malipay na kita. Kanang sa example ni nani, gikan ba ako sa walay viewers. So, makakita lang ko sa akong video, makakatawa na ako na yung mga Diba? mag-like sa ako, mga friends na ako, okay na kayo na. Ba? How much more na? Karon lagyan na kayo na. Lagi. Kuhaan ka nang na ako'y mga gusto storyahan about sa topics lang regarding sa atong syudad ba? Sa mo ang opinion o POV sa Cagayan? Ang Cagayan karon, sa akong nakita gid, kuha naman siya. Well developed naman gid siya. Dili pa gid hinuon siya ingon kayo nga taas na gid kayo ang development, pero at least medyo naa na siya yung development gid. For example kani mga nanggawas karon ng mga buildings nato. Then sa ako lang po medyo naa siya akong masawayan gid ang safety bay. Safety na to. Kay ako nana ko yung mga anak ko litaw kanang Ba? gapang gawas na kanang manlaag ba. Kabalo nana nga edad hilig na ba yan ang manggawas sila asap Laglag, magbarkada. Then balitaan nimo inani dito nga lugar na ay kuan diyan nga dakpan diya nga lugar na ay pang nana bitaw ka ng dili siya safe ba nga lugar mo nang akong kuan sa pud ako nakabalaka din unta matagaan na siya og kanang action kay Action. syempre kita mga ginikanan mabalaka magita Once maginikanan ako, malahin na balaka gid, no? gid Katong mga kuan, layo ra mo sa itong mga sunog-sunog nato. sunog-sunog Sa Cagayan, marag na sa kasi Mana State na upat ka lugar na sunog din. na dol to sa mua dito sa Mo kuan ba? katong sa Agura Kamabanan? area. Ay, Agura, Agura coastal. area. Dol na to sa mua. Silingan na to ang nakakuan na to tabok ato atong drainage. Maro tay nakabahin nga wala na apil dito. Pero before nasunog ya punta mong area sa una. So, prone ba ng Agora o sunog mo? Kay kasagara man gud ya residential din. More on light materials ba. Na yung mga area man gud ya nga kanang for example, wala bitaw siya ingon nga naayos bitaw pagka-plaster. Ang mga balay, dikit na kayo ba, ana ba, walay space ba. Siyempre, pag masunog din nga kuan, samot na katong bago nga nasunog karon diya sa Agura, medyo dikit gid siya. Kaya umuagi man gani ka na magtakilid yun mo ba magtabong mundo maragin na bitaw. Sikip kayo. Oo, ga magtago mo sa. Magano ko mo daw igdod ka gamay ba. So kato gid siya. Sino nimo kung masunog no? Ang fire exit nila ba? Sikip kayo mo? Lisod kayo, It's lisod possible, kayo. no? Then, buyag na lang kung buntag, adlawan na mahitabo, no? Unsa na kung gabi mo na delikado. Ya usay mao na sa isa pod nga kuan kay syempre tungod sa kaluwag nga area nga walay dalan nga sakto pagkasunog bay di makasulod ang bombero. Layo ra kayo. Di syempre purot gyud sila tanan. Maginana siya nga mahitabo ba. Then usapon nga kuan ako din ni ba. Grabe suko kay ba. Yang kuan buna ko din ang kaning atong kuan din tubig. Ba? Milisod kayo. Una kay ang basura. Ano na git? Karon kay medyo naarang-arang nagamay ang sa basura. Nakuhaan na. Nakuha na nila ang sistema. Oo, sa pag-process. On time na ba sila, buyag? Karon ang tubig lang yun. Sa taga-gabi nga magbilar, bago kay manalo. More kusog agas, no? Ang manalod ko daan, katong mga tubig sa kung batang gamay, ito ang mga mineral nga sudlanan. Sa distilled. Pantipo Unsay ko na ko. unsay tawag nimo sa Tubig. kaya na mag-south? Manalod. Manalod asa na nga Cagayan ga ba na? Kagayan mo gudya po na. Manalod. Sa okay sa Nalod din. sag-og. Sagop. Basya. Dagandagan mo gud term good. Pero Cagayan na tanan. Ako sama magsagop pod kanang bitbito ni mo ang galon murag ginana. Mo na sa mo pag mga alas 10 alas 11 manalod na ko daan kay wala na agas pagka alas 7 sa buntag. Way magamit bisod kayo. Ana gyud. Marag maka mao gina siya kay.
gahili po kagkuan diri sa sports diri sa Cagayan, dagan or sayo or kini mong trip. Sayaw ra gid akong trip. Sa una ni testing ko, ay hilig ko basketball sa una nga edad ko mga 14, 15. Ya, Nya. ako mga kauban sa basketball kay nang taas naman. Ako kaya ana ron pabilin. Ani hawa na ko basketball. Kay dili man ko pasahan. Lagi. Okay, adam gyapon naka-shot, di man nakaabot. Well, sayaw na lang ko. Bahala mo dia og basketball ug inyo. Sa kuan kaning kung karon ka nga na 14 to 15 years old, unsa ka nga pasingot or sports mo sudlan? Sports, kuan basketball. Basketball kuan. Kaya Dili mao ka mo kaganahag dagan-dagan running, tapulan mo kay ko. ulan, pickleball. Nah, sam. Disting kay kuha na ka na sa una, ang uso sa una ang table tennis sa college. Hmm. Din ako trip ba kay gamay baging bula niya. Murag diya na ka pundo ra ka ba murag wala. Di ko magtuonan eh. Pero og kanang pickleball karon murag bago na siya nga kuan karon. Kada way apo na matunan. Bago na nga kuan nun kanang trend nga pa mara siyang new Tinder. So, uso na karon. Pang dating ba? Mo ba yang Kabit. Sure. Loy, dagan na kay kuan din eh. Dagan na kay pickleball court ba dis Cagayan. Lagi ang skateboard Ano, niya, uptown? ang skate park ni kalimtan na lang. Wala na skate park no. Di ba naman to din sa kuan? Biyaso, naguba. Nagiba na to. Gibo atong ball. Sa biyaso yun. Oh, bibo ito sa una. Ang pickleball na ilang gitan karon. Siguro. Focus. Uptown. Again kayo. Uptown og dining area no. Patag. Pickleball City of the Philippines no yung Cagayan. Mobile lang eh. Pero actually sa di naman kayo sa Cagayan lang sa Luwag naman na dyan. sa gasa na karon sa Pilipinas marag marag kita ihimo nila kanang meme bitaw nga murag new Tinder. O nato ba before pickleball ni nahimo siya issue siya gana. Apil naman mga run club nato dagan man kayo ga panja ga eyeball. Uyab, uyab. Uyab. Tigna lang magdagan tag 10 kilometer. Wow. 3 hours mo dito pa yun. Katuwa ka to sa Dumaguete na ang ilahang mga pickleball to kaaptanas like kadlawon. Grabe lang eh. So, nakadula na. Wala yung makaingon like ka kadlawon ka mo na human wa ganyan mo alas 10 na human. Man mo pag human na. Kumot malay ka safeguard. Libre ka safeguard. Ay, bayuderm. Kumot malay ka Bago mo kag ligo. Oh. Libre mo na sa in mo na ito gikan niya. Di morbi. Pero funny no kay kung unsay mga bag-o nga mga kalakaran or bag-o nga mga lakaw madalag po ng mga batasan sa mga tao ba. Oo. Sige. Unsay pinaka ikaw kay well traveled man ka no katuyok naman ka sa bisag asa sa Bisaya regions and even sa South if makatagbo kag mga fellow Cagayanon sa do or bisag unsa nga Pinoy unsay pinaka Cagayanon nga trait nga stand out nga murag yaw Cagayan gid kini siya. Kana yung kuan. Kato sa Saudi ko, naginingon ito, ngi. Ana ko ba? Kadong, so man na, ngi, ana ba? Ako gignan dito, wala na ko nang tanaw. Uy, taga Cagayan ka. Ana na ko nga. Taga Cagayan ka ba? Asa sa inyo sa Cagayan? Ana siya, makabalan. Ay, makabalan kayo. Ngi, dunggan ka na dungi. Usa sa syudad to? Ha? Usa sa syudad to? Restaurant to yung kwan, trabaho dito. Kwan, dagan mga Pilipino dito. Nya, sagol ba yan ang mga Tagalog, mga taga-Bisaya, sana ba? Aning ngung siya, so manangi, ano ba? Kadungko, lo, may gangi din niya. Nuuling ko diya, asa sa inyo sa Cagayan. O siya, makabalan. Ay, masaktuhan yun. Grabe. No? So aside sa ngi, unsa pa may mapansin ni mga Cagayanon kay ka? Dili lang kay sa verbal, pero Yeah. mga non-verbal nga lihok. Mapansin ba ang mannerism sa taga-Cagayan? Wala kay kuha kuan kuan man gud. Managlahi man gud ang kuan bay. Murag komuno sa kuha ba. Mm. So, wala kay ko ingon nga idea gid unsay kalainan nga mannerism sa Cagayan gid sa lihok gid na. Sa istorya gid noon dali. Mas dali mas makakuan man pick gud up, ang no? kuan ang sa istorya. Sa tanan na ni unsa may pinaka palamot si mo Ang kana mga slang o kana mga sinurian sa Bisaya akong kalingawan paminawan gid kining Ilonggo. Ilonggo. Malingaw gid. Gid. sila. Oo. Kanang Kasabad gid. serious na nga istorya pero kanang murag kuan sila ba. Sabot ka Ilonggo. Gamay lang. Kanang ganahan kog paminaw gid sila. Wey. Murag okay ra man ni sila nga kuan istorya pero kanang
Dili sa ingon niya katawa ko nga kuan. Kanang murag malingaw lo og paminaw silang tuno ay nana ba. Mix man sa Oh, ginahambal Bisaya. mo gid ay nana ba. Lambing kay Oh, lambing kay siya pero dili siya ingon niya kanang katawanan. Mm. Murag kuan na siya ba makalingaw siya paminaw tungod silang tuno bitaw. Ang pinaka jukiran bay ang balingasag. Taga balingasag mo mama good. Kaya naging ag bay. Ay, ag bay. Ag kaunta diri ag kaunta nimo Kaya ako partner man good. Taga balingasag good. Ay, oh, okay. murag normal na sa ko ba. Shout out balingasag, let's go. Shout out sa mga taga balingasag diya. Tsaka purok. Pro di Barangay Kugon. Barangay Kugon. Barangay Kugon Balingasag. Nagpa-shout out dito ang kuan ba ang mga staff sa City Hardware Balingasag. Shout out sa inyo Let's go. diyan tanan mga amigo. Ang trabaho kamo diya. Bakman Baman. Wa lagi. Kasi pasabuan ng bakman yan eh. Murag nangutana, ngano man, murag na ba? Oo. Bakman. Sa to ba, ngano man. Abot pud nganong ba na ila. Abi gina ko sa unang Batman. Tanga Batman. Bakman. Kung makalingaw ba eh, kanang komedya, gyud, or especially kanang ingana bitaw nga tanan makarelate. Simple mo gud ba? Oh, daily mo gud nila ka-experience sa tao rin murag unusual para sila ako bisaya lugar ko. Para kadugog ang tao nga mahingog sa. Bakon di ako yung first time mo kadugog sa ta Cebuano mo dai ni. Nindot nato ay nindot Ilano to Chada, di ba? Kana Chada Cagayan gid na. Kagayan, murag Cagayan gina siya kay murag dili man siya ingon nga madungog gini mo sa lain. Then ang tagalayan lugar pud mahalubilo niyo makaingon sila ba? Sa din ang Chada. Wala ba? Sa tuwa ra bigid na ang Chada. Yo. Kauna kay Patsada or ginana. Nawe ito TV show kay sa una sa lokal nga Chada Cagayan, Chada di ba? Cagayan. Nana. Murag Cagayan na gina siya kay. Walay kuan gidan. Walay question. Ambot lang pod. Labay. Sa akong kanon si mong gaka feel karon sa imong trajectory sa imong dagan sa Juan Fredo. Ang kibali unsay Murag kakaban. unsa may feeling nimo nya positive ang imong effect sa imong life. Ganahan gyud ko, ganahan gyud ko. Kay mura siya nakadugang sa kuwag kusog ba nga. Eh asapan mo tinod, struggle yun. Nakay ko struggle. Financially lang. Pero pag-abot sa pamilya, mas ko kita na. Financially lang. Pero murag kuan gyud sa kuwag ba nga. Sample nakita na ko akong dashboard, ang income taas bitaw. Tinggo la, okay kini siya. Kung makita ni Mrs. daw ang isi. Oo, katawa sa una kay hawa diri. Di patanaw ko niya. Di dikit na. Lagi mo na kagbago. Tabangan. Ako di ako video. Ginana ba to? Lingaw ba kung ano ba yung kanang bitang ang effect dito. Kung makita na nimo ba ang pamilya kay maapil na pud sa video bitaw. Lagi oh. Pero maabot ka sa point nga i-appeal ni mong family members sa video. Oh, di sa ako pud niya kuan, may ako ra. Ikaw lang. Kay dili pud ko gusto nga may mo nilang responsibilidad kay kana man gud. Kuan man gud na siya murag may mo na nimong responsibilidad ba. Da. For example sa akong mga Lagi anak. ang tayo mo bata. Gusto pero sa akong mga anak man gud gusto ko kung sila yung gusto buhaton nila. Bahala sila. Bahala mo. Dili na ako sila ipugos nga. Dapat apil mo ni kay para sa to ni nga kuan mo. Panginabuhi ni. Para na pagtuition ni. Dili ko man. Kung may mo balag ako ray katawan sa tao di pero kung sila gusto dito mo unsa mo bahala mo. Like, believe na po ba ng uban ba nga na bitong apilo nila ng family nga to the point bitong pati ang mga bata kay kanang lakgon pud sa mga tao bitong. Ako hindi ako anak kanang marag kung may gusto ako di ko pa kita sa Apil. ako ragid and then sila din kani din sila na magdol-dol mo ale apilon ta mo ay kani mo starring Ale kay sila kuan po nila kanang hilig man po ni nila. So wala problema, wala ginana. nahilig na lang damay ba pero buyag ba I'm happy me Fred nga para sa imo ano we don't know katag na pud sa panahon happy ko nga ginapuga ni mo imong unsay sinabi taw kay ang algo bay unsa marag ang algorithm bay marag wata ka boas kano sara siya mo tagog puga ni mo di na wala to gihimog Ginoo ang algo pero sa tinud lang ang wata ka baw hadtod asa ra tama nang ihatag sa ato sa Ginoo bitaw Tinuod. ana ko mentras init pa gyud hours puga gid og ayo bay
We wish you continued success. We're really happy for you, Fred. Salamat kayo. Salamat kayo, Brad. Salamat. Unta na busog ka niya ang pagkaon. Busog kita ni Ron. Wow. Wala yan, itong cameraman no, ganina rin yung busog mo. Musumangil ang goal din yun, bro. Punit na lumpia ba? Shoutout sa ato ang camera crew. Ay, lumpia sa bulsa ba? Ezekiel ug si Raf. Ang usawa ni abot. Before di ka mo sibat dahil no, ato din siya kuanan. Hukapan nato siya o size 41. Ibarat na ni kay. Imo ang lugar ni lugar. So, paano siya, nabarat rin ako sa kugon. Ala. Oy, may lisdan na gano. Ano ka puli-puli? Puli-puli lang. Di ba? Daily lang. Amot kung masayo ba ni, pero ikaw na bahala. Basta mo lang kat, parang ligalit. Ano ba siguro na? Sa okay, lagyan pa ni, nabara. Baan ka namin coach. Bites. Nabara to piso. Rating siya. Tagay rating. Ratings na kung ano siya. Out of 10. Out of 10. 10 pagin joke. Grabe ka pa, very kay. Excellent. Tagna, pila kung kuha na. 150 siguro. Dili. Mali. 50. Grabe, barat mo sa kay. Grabe mo sa kay, barat kay. Salamat kay Mr. Barata. Nahanap ko yung pampuli sa mga sapatos, Brad. Dayadora taron guys. Ala, dili sa taso ko ni ron. Ito, mura po yung mga, wala. Like, gusto na ko unahon, makauna kay sa mga creators na to diri sa Cagayan before sila mangboto ba rin si Chito Samontina rin mo salo nila. Lagi. Dapat before ka ni adto dito ni agi ka sa ako. Ay, tatakbo ka. Lagi ako pa wala ko ikuan gud nga pag message bitaw nimo ano ko nakaila mong ikuan ni bay. Pero dili man sa ingon niya kuan pero wala pa kayo kakuan sa imong content ba. Like, Ano, kaila basta kay mo agi siya kay akong anak man gud post mo kuan ba videos. Lagi kuan ni. Pagtanaw na akong podcast ka ba kani lokal Cagayan gini siya. So Like, yung problema. nakita ra ko gyapon Matik diri Cagayan. Pero buyag Fred, usa ka sa nakadagdagog ka ng kalipay diri sa syudad, you know. Ako dili our podcast never really talks about taga Cagayan based me pero dili mi talk about sa Cagayan or unsay problema sa Cagayan pero Cagayanon mo ta pareho. And I think this Cagayan de Oro is something common nga common ground nato ba. And as Cagayanons, especially sa imong kabuhaton, only in CDO. Only in CDO, man. Ooh, only CDO you can find Juan Fredo. Hopefully he will stay much longer kay mo gahi man din ni siya di ay. Layon. Depende. Kay ako panagbing ko kay ampo bi ako brad niya. Kung mahimo din na lang ko. Kaya Ba? ko gusto malayo pero syempre. Like, Siya na bahala og asa ko niya ako, dati. niagi po ko anak ba sa una Yan kay ay bahala yun. OFW ba pud gyapon ko. So ipapauli gid siguro ko niya. Ana ba lang. Eh kung wala ko ni uli po di sa siguro ta Magkita gid daw. Juan Fredo. Nade may question dahil no sa aning show title mo sa mong podcast kay Huge Upside. So unsay huge upside para sa mo? Unsay mo unang magawa sa mo na pag makadungog ka? Huge upside. Kasi minimum nga one. Imo ang meaning. Ikaw magbuot. Unsa man siya ikuan? Wa ko gets mo gud unsa siya ikuan. Kung ano siya, kana unsay meaning niya para sa imo? Kuan ba kanang unsaon pag yun sa unsay dako nga pag abrupt nga pag-rotate sa imong life ba. Huge upside para sa ako ba kanang unsa mo kalit lang pagbag-o bitaw ang dagan sa imong kinabuhi bitaw. Mo na siya para sa ako. Yun sa pag baylo oro ang kibali ang direction sa imong lawas ba. Yun sa pag asa ang direction niya ba. Kalit lang bitaw og insakto nga direction bitaw gikan sa struggle nga wala ka kabalo asa paingon ba. Wala ka balo unsay pamaagi. Pero mukalit lang ba, mukalit lang tunga bitaw sa imong atubangan bitaw. Alam mo din ni day. Sundan lang din mo dito dayon. No? Yo, tsada kay So Fred, we really truly appreciate your time. Salamat sa higayon no. Wala po mi nagdahong mukuan ka ng imoy accept mo invitation kay ikaw biya si Kay. Dami sikat na lugar kay talugar kay dili mo balibad lugar. Isa. Sikat na lugar kay talugar kay mo balibad lugar talugar. Sikat na kay kakay.
Dili pa kayo. Salamat kay Brad sa pag-invite, Brad. Ako, first time na ako dito ako kaya na siya nga kuan sa ko. Murag Anybody you wanna shout out to? shoutout na ko. Sana ko i-shoutout akong amigo nga si Brad Dencar Pelisilda. Salamat kay sa Kalog sa atong panag-amigo, Brad. Diya sa Cavite. Brad, salamat kay Brad. Ato akong i-shoutout akong amigo. Pamili. Sa pamilya day, sorry. Okay ra day. Sa akong pamilya day. Sa akong mama, sa akong papa, sa akong asawa, sa akong manghod, sa akong mga anak. Shoutout sa inyong tanan. Sa mong silingan po nga sig pautang si Auntie Maming. Salamat kay day. Bayran na nako tong maka-release na sa Mita. Sa akong page day, ayon yung kalimting ay follow akong page, Juan Fredo. Dili man siya page pero mo na siya personal na akong Facebook. So wala pa ko'y page line. Suporta kay Cagayan lokal. Salamat kayo. Suporta po ninyo si brother. Salamat kayo. Alright, salamat kay Juan Fred. Salamat po sa ato ang location no, Vim Creek Studios. Thank you so much for the lovely Chill kayo ba? chill lagid kayo spot. Pantry mo kundi pantry ra ni kundi nila gamito no. Convertible siya, convertible. Oh yes, it's a studio siya for space for lease. Dayon, thank you guys. Boards. Kamay na lang kay. Gabi boards. Kamay na, ganina, dagan mga ini. Di ka baksiya. Okay, amo na ni Banatan nun guys. Thank you. We truly appreciate you guys for listening, and tomorrow lain na po nga episode inyong paminamo no. Guys, we have to say goodbye for now. Peace. Peace up. Salamat kay. Oh, pada.